Sa temporary closure sa canyoneering activity ug sa Kawasan Falls sa lungsod sa Badian, apektado ang mga nanginabuhi sa sektor sa turismo apan gihangop nila kini alang sa kaayuhan sa tanan. Sa samang higayon, nanawagan sila nga mapadali unta ang rehabilitation aron dili sila makulban sa kaldero. Ano ang report? Kung kaniadto puno-puno sa mga turista kining usa ka resto sa barangay Matutinaw, apan karon ni usa wala gyud nasaag. Nagmingaw usab ang mga tour guides nga wa pa makapanginabuhi human temporaryong gisirad-an sa Kapitolyo ang nabantog nga canyoneering din usa sa gikahinaman sa mga turista ang Kawasan Falls. Hinay gyud kaayo minus na wala na pud siya mga guest gyud dere. So wala sad mi mga income gihapon. Since we know this condition, closing Kawasan, all tour guide has to bring our all guests in alegria. Wala ang mayor sa munisipyo sa Badian ug ang tourism officer busa ang municipal environment officer. Ani kuyog sa GMA Regional TV Balita Misdak sa pagbisita sa sitio Ilaya, Barangay Matutinaw. Off-limit na sa mga turista diin sa kasada pa lang aduna nay ali nga temporary closure sa Kawasan Falls. Kinato gibagtas karon mo ni ang Matutinaw River padungta sa Kawasan Falls. Ato magkauban karon si Sir Manolito, ang inlang environmental officer diri sa Badian. Sir, pila pa ka kilometro ato ang baklayon? More or less na sa half kilometer sir, mga 600 going to sa taas pa gyud. taas pa gyud. Human sa tunga sa oras nga lakaw, naabot namo ang dapit diin nahimutang ang Kawasan Falls. Makabibihag ang katahom sa busay nga midagayday og may kulor nga asul o blue nga tubig nga matintalon kaayong nagpangamay nga mga ligo. Apan sukad sa miaging semana, wa na kini masud-ong sa mga turista human pasirad sa gobernador. Kini ang matahom nga Kawasan Falls diri sa lungsod sa Badian, southern part of Cebu, nga nabantog worldwide nga temporaryong gipasiradaan tungod usab sa peligro nga nagpaabot sa mga mobisita dinhi. Mato ni Governor Gwen Garcia ang kinahanglang mahawanan sa tanan nga mga peligro kini nga tubig dinhi. Kung ato makita, kini parte ni siya sa mga kini nahugno nga building atol sa Bagyong Odette. Gani doon na pa'y kabilya nga peligro usab sa mga tao nga muduaw dinhi. Sa palibot sa waterfalls, ang mga istruktura nga salin sa gigusbat sa Bagyong Odette nga adunay mga materialis nga delikadong makadisgrasya sa mga turista. Wa diha ang tag-iya sa istruktura. To make it safety kay based sa makita nato sa building, prone to hazard man siya. Kaysa no sa dangerous sa public nga access sa mga tourists. Ang audit gi nagkuha ni sir actually. Gi-clearing sa audit. Then mga remaining debris nga salin sa audit, that's why nga si Mayor nagkuan og team na haron sa pag-clearing sa mga debris nga gi-remain ni audit. Anausab ang abandonadong mini hydroelectric plant nga naghatag og peligro sa mga tao. Mintras wa pay nahitabong dautan, nahukman sa provincial government nga sirad-an una kini sanglit na ilamatod pa sa tibuok kalibutan ang Kawasan Falls sa Badian. Samtang giklaro sa hugpong sa mga tour operators nga suportado nila ang lakang sa Kapitolyo aron masiguro ang kaluwasan sa mga turista. Apan ang hinaod sila nga mapadali unta ang pagrehab sa Kawasan Falls aron mahibalik ang tinubdan sa ilang panginabuhian. Adunay 40 ka mga tour operators o kapin 600 ka mga tour guides ang apektado sa closure sa canyoneering activity sa Badian. May pagsupak nga naingon-ani na sira ron kanang kung mao nay kaayuhan sa sa tourism nato. Ang amo lang hangi unta siguro nga paspasan lang unta nga mawala na dihang building ba nga mo'y rason nga di-close para makabalik punta mig panginabuhi dayon. Kay willing man mi mo cooperate, mutabang mi kung sige kinahanglan. Ayuda pa kun mas mayog ug naa kay dugay-dugay pa magining maablihan sir, wala mi kay balog. Ano sa aga ni? Among gihang yung mapadadaan mig bisag gamayng ayuda lang. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.